presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama. Inigapon ninyong Kuya Joel Bense kauban sa kong partner Randy Tayad mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Cooking Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Sasing. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Sasing. Usay bitaw no kitang mga bana kung sobra ang atong pagmahal o pagpangga sa tuwa asawa. Abusukon kita sa tuwa asawa, sahay. Uni ako asawa. Dili man ingon nga nagpa-under ta, pero mupasakit na gani na itong mga bana. Murag, di nang maayo. Mauna na problema ko ani ako asawa karon. Pero aron inyo yung masabta na ako sugilanon. Ino ko na ipagsugod. Ay, coming out sa payag, pangita. Sasing! Oh! Dong! Katakanta pa Ilabas kita, ako na akong uniform, pe. Kay basig, di yan ni maugay ni kaugma. Sa'yo na ba kumugikan? Wa man mo apel gahapon rang labak ko gahapon man mo ipaapil. Ibaw, Sulti. Day, ibaw, na siya doon ako gibuhat. Sige na, kay di niya na mauga. Ikaw man, kung kanta pa kanta diri, susmukan mo. Buta na di, abi. Ako na yung laban niya. Karon na lagi na labhi, kay di na mauga. Mauga lagi na. Basta, siguro ang mauga na ini kaugma, ha? Sulubon ko na ba na ikaugma? Ako ng uniform. Bida sa mo, eh. Labi na naroon, kay di na mauga. Wala kay. Huwamtay sabon diri, eh. Pagpalit dito. Kwarta, abi. Gabita sa ng kwarta ni mo diha. Pasakon pag ito niya sa taas, nga tuaman dito akong kwarta. Sige na pa, kay di na mauga, karon na. Lagi. Bantay bitaw di na mauga, gubot kita ini kaugma. Ayo. Nang? Ayo. Unsay ato? Ay, kaisa kong sabon na, be. Sa sabon na. Kanang mabuwa na. Ngitag bikil day. Unsang sabon na? Ay, bisag unsa. Basta ka nang mabuwa. Nga, tuslo buwa. Gusto ka? Kabahos po na. Kabahos ay. Kabahos ay. Pre! Uy, pre! Iseng! Ikaw ko nila. Abigyan ko. Ikaw lagi na. Oh. Dali sa ko, dali. Iksam na yung kauban, pre, ha? Uy, pre, ganto! Bastilan, kamam ko din, eh. Kaligo na aning akong grupo na ba, eh? Taon ka. Itagsal mo nagkabagawa si mo lungga, ha? Ay, ano man? Ibaw naman taong ka, pre. Di ta gusto gubot ba? Under mo kasi mong sawa. Ako, andir ko! Ay, kung pakatawa, pre. Di tao, pre, oy! Pagida, di ko taon, ha? Ako maulikod-likod rin. Tagay tas bidor, dro. Pre. Na-approve ako gibuhat sa bahay, na? Inanglan pa ito na kong tiwason, pre. Ay, sus, tuom ka na taon, eh. Di, makaka-under si mo sawa. Dro, tagay, dro. Dili, oy, under ko taon. Taon na ito sa mga nun.
Pulutahon? Oo. Hayawan. Gapon paluhod ako to sa asin. Paluhod ang pulot yung asawa ni pre. Oo. Porbida. Ngano man pre? Usay sa si mo sawa imo gipaluhod. Ay, ako ra kong gipamasahe sa kong buko-buko. Unden? Mura magway kusog. Akong giingnan. Pugpuka na. Nya? Oh, gipukpug ko tuod, pero ang gamit, martilyo. Buko mo toy. Aw, pertigyo na kong kulatahanon. May gani kay naluhod-luhod, napaludod. Daragay mong botilya oh. Usa ka botilya. Anang, tagay sa niya may sumsuman, rago din rin ang. Duha lang kalata, kadang latas, corn beef. Sige pre, inom kayo. Dungagan mo na to. Asa na gud ni sasing gud? Wa pa man gid babalik ka nagpalit og sabon. Karon lang gid ning tawhana. Di kay ni mauga akong uniform ug mabantay lang gid ni tawhana. Hagtok gid ang uan nga maigo sa lubot sa kaldero. Bantay lang gid ni tawhana ron. Pre, ay mandondot. Turo ko pre kay nagkuwat na turo na ko asawa pre. Kalma lang pre. Di ko kander. Kalma lang nun. Under ko down. Pultaon ko tumas adlaw iya. Pag-ayo-ayo. Sige. Ayaw ko na eh. Pre. Turo ko pre. Hoy, sasing. Ala. May paliton man kaka. Unsa ganito paliton mo? Di ano. Limot mo ko na. Sa to imong paliton. Napkin na. Ken, Oh. di ba to sabon? Day. Okay. Day. Unsa na oras ha? Mauga pa na ako uniform? Uga pala day. Uga nang naong mo. Ay, mauga pala gani. Ano? Ako man ang plansahon para mauga. Unsaon pag ugaan na guba matong plansa? Guba day. Sige lang. Ako lang pala, pahanginan sa electric fan. Di magamit ang electric fan. Ano man? Brown out! Maya noon. Lusa! Hibaw ba kang ganina pa ng alas 3 ang brown out ug murag ugma pa na musika ang suga? Ngayon. Yung sa amin lang tuwaran day. May kuryente. Di magamit ang electric fan. Gubot gyud tag di nimo mapangitaan og paagi. Kinahanglan nga mauga na. Kasabot ka, mauga na ugma. Kay og dili, paksi jud ka. Ang saon man lagi na kuhan ni Day nga may kuryente. Pay-paye! Wa ko kabantay nga brown out ay ganihang hapon. Mauto nga kay wa may kuryente. Wa mo tuyo ka ang electric fan. Ako na lang ipaypayan na yung uniforme para muuga. Day, pwedeng mangi sa kunay. Pangihi diha, basta kay ayaw nagundangi ang pagpaypay nimo sa kong uniform. Kapo na ko. Uy! Kapay-kapay diha. Kay imo ginang sa tuntuha ka. Gisiguro nimong inom hanggawa ka. Giingnanti ka nga unaha og laba pero giuna nimo imong kahanggaw. Ay, ikog sa guo nila, God. Maurang ako na lang silang giubanan. Kahilom, ikog, waroy ka. Sus, kalagot ko ni mo eh. Di pa lima o sa sing ha? Di ba giingnan ta ka nga o, dili maugahang tun og gubot ta. Ang ako na iba. Ang ako, gubot gyud ta. Pero kung di ni mo undangan na sa pagpaypay, posible nga mo uga ginasing. Pero ako, kapoy na taong kayo ko na. Uy, papuaya sa taong ko na. Dili, way pahuway, wa. Tiwasa nagpaypay. Ayaw undangi hangtod nga mo uga na nakasabot. Alay. Di na rin mahim. Sobra na na. Sobra na na. Si Sobra. Sobra ka ba sa mong dugay man mauga na eh? Ingon mo? Sige, ingon. Balik ka. Kuan ba? Ang imong uniform, sobra ka ba sa mao nang dugay mauga? Gasing, himuon mo ko ni mong amaw. Kung niliho ka pa dayon gabi nauga na unta na. Pero kaya bag ka mag-utok, gisugo ka pagpapalit og sabon, nakikinom pa man ka mauna. Ay, ilamang gud kong ipugos, God. Pugos ka ron da pugunti ka. Gusto kang kulatahon takang tungas adlaw, ha? Muhapder ka day? Hapis ka amaw mo. Basta di na mauga. Way kaon sa pamahaw pa ni Udto, ha? Animal kay kastanan.
Manawag ko sa opisina akong ingnon nga di ko ka-duty tungod nimo. Usi. Uy, ano ko may mga pasangil nga wa mo gusa? Usi ko isa! Hanggawa ni mo kutok. Uy, kung imo pa nagilabhanday ng akong sinina na uga na unta na ron, maka-duty na unta ko. Uy, karon, ha? Unsaon ako pag-duty nga basak pa man eh? Ikaw, sad ba? Imo magutan ng uniform. Dapat ikaw ang mo si kaso, ana. Di ka magsigi ka lang salig na ko. Unsa? Grabe kay ka na. Time pasa. Sing, musukol lang ka na ako, Sing. Di ko musukol kay lawat ka. Pinangga ka. Pero kung imo dyan kong palabanog ba na, imo kong pasakitan, murag sobra na. Sobra na! Oh. Dili na maka ngayon yung gibuhat, ha? Dili sa tanang panahon nga magpaubos na ako. Mudo ko o magpaot, ha? Parihas na ta. Doon lang tayo pagbati. Magkamaong sakitan. Tao lang ko, lalay. May pagbati ko. Kamo, sakitan mo. Kung pasakitan, mubating sakit o pasakitan. Mubating lami o palamihan. Kung sa karoon lang, ha? Angay ng paggangon akong imong kamaldita. Sing. Oh, nagtuo kang nagtuo ko, ha? Wala na sudlay na yung daw itong espiritu ko asawa. Nabuang na yun eh. Wala na siya. Wala tingali mo. Mugukun na ko. Ay, wala naman, baby. Tanaw na ko, baby. Wala na. Kuyaw, wala ko eh. Haitar mo itong pinuti Kay bago itong gibaid. At paita. Nag-abot ginhawa na ko na. Be, tanaw na kung may, be. Kung na pa. Wala ko musunod. May tagdi ko musunod na. Pre! Uy! Ikaw na? Si Parimando. Ano ka? Unsa ka, pre? Ganggos butaon ka. Kasi kontrari mo, ha? Sulti lang kay kamera ba'y taga din. Kami bahala ang kontrari mo. Be, kaya tawgon ko sa pariandot mo. Pre, Dok! Dok! Tarin ako, Dok! Pre! Napadoon niya. Pangutan na ako kung sa'y problema, pre. Kung sa'y problema, pre. Silang. Parisasing ba? Mura mo kung dunay nagparigla niya. Tanawa, huwag pakot pa yun. Gati ra? Kinsa, pre? Ay, kadlok, pre. Bitaw. Niyami. Niyaning imong amo kaniya sa among teritoryo. Hindi ami, pre. Amo ni teritoryo din, he. No, unsa. Bida sa dinoon. Tinuod ang gisulti ni Pariandot, pre. Ay, kadlok, ha? Kabiri bala na. Kisa'y kontra ni mo. Pre. Nara siya, pre. Nagirang gigukod ko, pre. Uy, banglas ka. Asa ba ka, oy? Oy! Kana, pre. Kana siya. Asa ka, pre? Lagi, Kana asa na ba? padungan niya. Nagbit-bit o pinuti, pre. Di mo, murag ka, kalakaon, makakita mo na, pre. Ako ano sa awa, pre. Tilalay. Sige, pre. Silalay nila. Kaniyo ta, kay murag napakoy labhanan dito. Malabas ako. Tara, pre. Ano? Ako sa tuting tubig. Pre. Padlaw sa itong baboy na. Mga isog mo ka mo. Gibiyaan Dire ko mo. duro, Dire hada. mo. Kay pangbutan tamo sa inyo mga tumoy. Dire mo. Buang na. Uduol man yun. Di mo. May karman siyang pinuti. Hoy! Dagan ko. Ay, pagdagan! Hoy, dagong itlog ayong dagan! Balik dire! Miulpot yung taon akong kabuhi ato. Hasta sa las Parimando o Pariandot. Purting panagan. Kaya nagdala lagi kahit kayong pinuting ako asawa. Muna akong problema ron. Wano ko muli sa amo. Kay mahadlo ko. Basig paso niya akong kalit sa ako asawa. Lisod kanya ako asawa eh. Isa gamay ra kayang hinungdan. Anggap sa kuon ganyan siya. Lisod pugngan. Saon taon na ako siya eh. Di na lang ako muli sa amo ani. Malug na bagitang ko ninyo. Unsa man ko kamo pasultihon, sasing. Lord, thank you, Lord. Salamat kay Lord. Good morning.
espesyal kita mga bisita. Oo. Apa sa dili ba, ma'am, no? Atong sa tawag si Ate Jijen. Ate Jijen! Yes, kila ako Alan. Good morning mga mama. Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Nya palit mo sa Diamond Yema o BM Special, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Kyle Lovey. Oh, mo ni the best kaya ha, mga bata ha. Hindi pa doon to eskwelahan. Inom bitag. Don Pepe Tablia. Nya kita mga murag teenager na kanang Don Pepe Dark Chocolate ang inyong imna. Pero kita na yung mga nagtrabaho, tanan. Mga estudyante, uban pa, mauna inyong imnon, Don Pepe. Pero kita ang mga trabador para sa atong pamilya. Ang atong imnon, maugyod, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Sid Panyawan Coffee Mix, mauna the best kaya natong imnon. Nga makataba ka nato sa kanunay. Ligon yung kaya ito lawas ng Sid Panyawan Coffee Mix. Di ka magduka, kondisyon ka mahuman yun ang imong trabaho sa usak adlaw nya. Ate Pres! Okay, ang sender nato karon nga Sa dili ba nato ang sender Ate Pres? Daatay bisita nga gikan sa Dumigan. Ang atong suod kay mapari nga mga spiritual advisor nato. Napod siya programa sa DXPR ni Sir Mel Coronel, ang atong manager sa DXPR. Ada tutawgon ang atong suod gala. Si Father Josue Cadorna. Father, kumusta ka, Father? May adlaw. Nasuking di paminaw na to atong mga tagsunod sa atong drama tanan din sa Army in DYSP Cebu. Salamat kay Pad, salamat kayo, thank you kayo. Kung sa tong joke ni Tiban Dre, nakikita niyo Padre, may tao pa. So, makinumdum kung para sa una ni Board Tiban ba? Mo kalit lang itong takilid naman yun sa nga, kumusta na ba daw kuno ko? Ulitaw pa ba kuno ko? Ikaw nga, ulitaw pa taon, pero dugay ra na biyudo. Manis, Father Josue Cadorna, daghan mig mga amigong pari, Father Tami Ugpo, Father Tami, taga Bohol to. Taga Bohol to. Kauban ba ito na ito, Pats? Tami Ugpo. Daisy Santo, Kalibon. Di ba, siya mo ito nagpasalida na ito dito? Dito sa Binunido. Binunido, Father Tami. Naarod siya sa Kabambugan, Pats. Father Tami Ugpo. Nabangga man talero sa kapit. Nabalhin na siya, Kabambugan na siya, as Father Dundon Barok na apod sa bukid sa Danau na siya na assign town diha nya sa tanan itong mga suod nga pare. Salamat kay ninyo Father Ray Umambalin og si Father Randy Figuracion og Father Andy Satura og si Bishop Ruben Labajo. Pads, to ana sa kuan. Bagong dayosis sa Agusan del Sur. Oo. Prosperidad. Bao-bao rin ang inyong kauban ba to, Pads? Dito Cebu siya. Dito siya. Porto Pica side sa northern part of Mindanao, Agusan area. Muli ato sa itong parokyahan ni Father Josue nga yung mga opo bro nagkuang BTS. Dagko tayo, oy. Makilit Concepcion Pitugo. Pitugo sa Buanga. Pitugo kita to, Ate Pres. Sa Buanga to. na to. Mo ba katong dagko kayo imong Prika o pipino ni Tripon. uno? Kuha to, Father, eh. Kurabuyag. Kumusta mo diha? Si Cristel? Katong babae nga nagsugat mo, Cristel? Sila to si Heidi, Oo. Mato sila dito nagsugat niya sa ulo. Thank you kay Pads. Nya patabangon lang ka na mo. Amo ang sender. Ang sender karon. Kadili ka to dito Sasing. Pads, ang kadis Sasing Pads kuan kay problema ani niya kay dugdaogon na siya sa asawa under yung kay siya grabe gyud kayo. Isog kayo. Membro din Sasing. Sasing. Membro din Sasing si Yoko. Kuan Yakuza. Yoko sa asawa ba? Yoko sa asawa. Nya mao ni ang problema Pads kay maldita kay ang asawa. Unsa to problema ba? Ikaw gyud toy. Gugdon sa sundang sa moy Pinuti, gugdog pinuti. Dili ka palaba, dili ka siguon sa pirmi ba? Suguon pirmi palabon nya. O di kalabab, kulatahon. Duoy kayo. Mao So, battered husband din na. Battered husband. Na ba yung kiha ng battered husband? Ato putanon siya ito ni Buwin Galguno, kay si Father Josue Cadorna. Si Father Josue, attorney Rufil Banyok. Oo. Bam, ang ato ikasulti ani Father, unsa man?
Matay sa matang stambag, borgi na akong gilisdan kay ako nambag ko pati asawa niya. Ora ba ko'y asawa? Ora ba? Perting, lisura na yung kinabuya. Mapay pagunahon ko. Ano nga? Di ba sayo ng kinabuhig pare kay way asawa niya, inig katulog sa gabi, inig ginhawa lapos alkuba. Nga patambagon ba taning bana nga gigukod sa asawa? Ako lagi ang itambag ani. Dagan na lagi yung ugukod kagsunda. Lagi hunong. Kaya kung hunong ka na, matigbasan yung ka. Pero kung ato na seryoso, kanang gugma sa asawa, unsa sa pagkasiya, sakto sa ng pagdagana, kaya nga no, madali ang itugbangan ma. No? Kay lisod pag tugbangan. So, lihay lang pod. No? Balik na pod ni kalaylo. Importante, padayon na yung pagkinabuhi. Mabot na yung panahon niya, ang kanang pagkamaldita, ang kanang pagkaisog, doon na may giingon niya, mulay lura mo gina pagabot sa tukmang panahon. Doon na mag-iyang kinutuban. So, din ang bahin na kung magpabilintang bugnaw, kalmado, bisag igukod tag sundang, pero kay pangang imong asawa, amo na mag-iingon niya, imo ginang unungan hangtod-hangtod kung nahimo. Okay, thank you, Pads. Serious kayo, no? Tarong mo niya itong... Tarong, no? Tarong itong pambang ron. Nabay pare nga di tarong lang. San ba? Tarong. Ikaw ba, Be? Ate Pres, Ate Pres. Kuhaan lang ta, sakay lang ta sa istorya. Sakay lang ta. Father Diyos, kayo mo tarong sakto mo man ito. pod. Sakto mo good ang gisulti ni Father Diyos. Kani ka ba, Be, na? Unsa ka di, ha? Babot sa mga iba, ba, Be? Murag makonektar na ang kuha sa Kampadero Josue. Ano man, ba? Kay kung ari ka sa Lucas 1:38, maingon man si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. Muli kang isip asawa. Sa atong sugilanon, wag yun ni buhata sa asawa. Wag yun ni buhata, Sa ato pa, ang puto na pasabot, gaya yung ipagkita niyang pagkabana. O yung ipagkita niyang pagkabana, kay kanang na ang... Maninoob bang ka ba mo? Yan ay pagkita pakabana kay sa ako muuyon ko nga kanunay sang gibadlong sa asawa nga dili magsigig inom nyag sugoon mo uli dayon pero sa lain bahin nagappo sayop si asawa kay ngano kanang pagpanaba dili man naman ni silisalig nimo sa bana bisag ang banag kanang way gibuhatan ng orasa pero mas obligado ta kabuuna og labas sa imong sinina asawa. Pero ako ba kanang nakoy nabantayan nga buutan gyud kini siya pagbana. Kay maog yun man labah, mahuman siya alas 2 kadlawon taog linaba. Pero ako gulat ang pasultion murag karong higayon sa tinambagay ba murag si Mabina may nunang pari makuno. Tinood mi daw gulat kay ngano ang asawa manggod sa ako naging ulagay, pananglitan, way trabaho ang bana mo, yung siguro pagpanglaba ka sa uniform, kaya sulob niya ni kaugma. Pero una sa tanan, pwede man dyan kami mulihok. Isip asawa. Dili kami magsali ka. Pero, niyam Diyos Padre Josue, nindot ito gisulti sa akong boyfriend. Ano man? Batay ba mo? Di ko buhat ako sawaan Diya nang laay. Magkundang tapad niyo. Salamat mo na ka dito, lumanon. Kuna ko ang pasultihan.